sa? Maduha ta? Kita rin duha di ay, bali lain kauban. Kita rang duha lagi ang duha, gawa lain taon kita diri. Kita rang duha mo duha. Diri ba ko ganag mo duha og di mga barsiti ako mga kontrara ba? Ko di. Kita duha maayo kay tamanuwa kay barsiti mapugha ka. Kana, duha na ta. Sige. Tanaw na to ning say ka maayo nimo. Mangundang lang ta ba di, gigutom na ko. Sus, mapapagalitan na sugod gigutom na ka. Ang gigutom na ko lagi, kapoy kay sagka sa bula. Kana, yaman kay bahaw sa inyo ha. Nah, ambot lang na babaw ta mo ana. Dagar may mga on. Atong suway adto. Ay, tana. Ikaw na balik ikaw man katos yung bahay nimo. O pwede ka katuntun sa mong bahay day. Wow ka to ni. Na. Dugar naman kang diris nagpus. Alis siya wagapon. Pagdiri ba di? Ano? Sakay, sunan mo diri gloto ron. Nah. Patag ko mag usa ka kaldero ba di? Ay way sudan kay ko. Kan ko sa ukba ko diri. Nako, wa pa lagi sud lagi. Nakabilis yung mama lagi ba di? Wa lagi ba di kay 14 mi kabog mga unya dong ago na mo. Tuwas gramo ra. Tuwa gramo kay ko ninyo. Ang gana niya 14 mi mga on. Na. Kita ko ni mong waylo to gramo a. Ano? Mara jud ta. Mas maayo hinumo. Manghungkab nila ta silingan nato ba di? Nah, nauta na mong kag silingan oy. Manghungkab ta kawa kan na sa inyo ha. Tara, manghungkab ta. Kira ba ko daotan pagkatao ba di? Sa ako gutom naman ko. Tara, apil naman ang gutom. Sige. Nagbutok ko akong tiyan pod. Ay mahinono. Nay bahaw na init dito. Atong kuhaon. So, napanibaw na init. Aw, sa man di ay. Kanang init, kanang bawang dinungag. Aw, apil bahaw na init. Tara. Anak ko ay ko man ako. Mo ana nagbay ba di na atong kuhaag kanon ba di? Ay, na may puro mga tao ba di? Naman. Na mga tao lagi. Maayo. Kay human ako dungag sa akong kanon og sa akong sudan. Mulakaw sa ako, mangahoy sa ako. Kuasa din isangat ning akong kanon kay basig kong kabunis iro niya. Ayo, mana? Madun ako. Di mo guna tao good. Manikin mong guna pataka ra man kadiha oy. Oh, manikin din na. Abi hong tao. Nana, atong ahon. Bantay bahay ha kay mulakaw ko, mangahoy ko. Basig na kawatan na yung madiri. Sige, sige, bantay ha. Maghukas ng taga arong dailhan atong naong na to. Maghukas na sinina. Arong dailhan. Ha, maghukas na. Maghukas ta dito magpurong. Di lang ta magpurong kay ilhan ta magpurong ta. Maghukas na ta arong dailhan. Ana. Ah, sige sige. Aw, iro ramay bantay diri o ano nag-iyo diri. Ay, na ay kandil na ko gibitin. Dara, mga siguro kanon siguro. Ay, dapat usa. Sudan de siguro ni. Tara. Ato na to. Sudlan. Lago mo pa ta. Dako ay iro ba ni? Iro ka pusto ka ba sa bayar mahigkot na. Uy. Sige na ba di? Sige mo kamatan na iruwa. Taon magkagusto ato yung imo. Kay suwi iruwa oy. Iro na, gamay ra higkot. Di. Sige, abot to tayo di. Grabe ko makadagbangas ng iya. Padayon mo diha. Agog ka. Atong ayun mo kay bukat kayo. Iro. Sa pa ta talian ni ron.
Ay, sabi niya, oy. Nagbanhan naman rin akong bulldog dito na. Maramang may tao. Ako kanin uli unbi. Neto ni diri. Ayay, patay. Awag kandil diri. Kawat ang gulong. Ang kandil diri. Ang sudan. Patay, asan man tong akong kandil, akong pangitaon. Asa na ka na kuwatan daw itaay. Asa ka ni David ang mga kuwatan ay. Pating, ila ba yung kinitan na gahong kanong nga. Puno na ba to? Papasudan ako, ako kayo to. Saan to kalukas, paas baboy. Sayang na ato eh. Para ba tong paas baboy itong akong sudan eh. Mga kawatan rin makakaon na itong sudan na ba? Hindi na ito kasunod ang tagigan ito. Ano kayo tao dito? Dagang kanpon. Ay, takadakuan ni. Kadakong luka yan, uy. Lukas baboy man ni. Ay, kaya sa Baka dyan ni As. Langas atong pagkakawat, uy. pas atong busog na ni, uy. Siya dyan ni kayo ba? Sabaw pa dyan, oh. Diri mong guru ay mga kuwatang bagay. Ay mga agyo, nakadamagdam ang mga ginagan. Diri dyan paingon. Subayo na ako, bi. Oo, dyan yung agi, ha? Oo, nakadamagdam, diri dyan paingon. Sakpan kayo ito na kurong kuana ron. Kawatana, maig ko majututo ang karote ron. Bantay lang dyan yung kawatana. Damit sa baboy. Pinihapon. Ay, tujuan. Hindi ko kayo sa balik, kaya masakpan taan eh. Panpon. Ginagawa mo. So, ibigay na ba di? Ay, lagi sa baho. Dong. Nakakita mo og tao dong nga nagdagdo ka bukan din dong. Para ba nay? Wow kay baw na toy. Wow kay baw? Why? Wow kay baw? Oh. Nakamuho malagi mo dong. Ha? Grabe ko ninyo nakadagkaw no. Amo man ni. Silahag, kikas birthday. Dito ni dito may kuha. Magkabulis ngit na lagi mo. Adit kami bahay man ka birthday ko dito. Ya magkabulis ngit di ay. Grabe nagkawa ka na dito ko kaon. Di ka kamoy nangawat sa akong kandil dong. Di na uy. Kamu juno. Ila kayo. Oh. Asa mo? Kamu juno. Wow! What's up mga kalubak? Salamat dahil kay imong magtanaw ang video. And don't forget to hit the notification bell para